ka-adventure ang Bagma Channel, Renato Kilaton. Oy ka-adventure atong anion ang itong mga kaigsuonan nga mga trabahante. Kining mga gitawag og stone designer ka-adventure. Kasi nga na to, sir. Kasi nga na to. Dominic. Apil gyapon ka sa tig-design sa mga bato, sir. Mo na gyud imong panginabuyan, sir. Kisa man inyong nagdalaan ang dako. Si Robert. Si Robert. Siya man nagdalaan. What's up, ka-adventure? Atong suroyin ka-adventure ang mga kaubanan niya ka-adventure na diya karon. Okay, what's up, ka-adventure? Nata karon diri sa Barangay Bayungan, lungsod sa San Miguel, Bohol, ka-adventure. Atong giari ang mga atong mga kaigsuonan nga mga gitawag ni siya stone designer ka-adventure. Mao nilang panginabuhian sa mga atong mga kaigsuonan. O sa may pamagi yun, sir, kanang ay nadlaw sa pamagi nyo ang inyong kita, sir. Kasi nga na to, sir. Ha? Jinimar? Pirater. O mo ni si Sir Jinimar Pirater ka-adventure. Mo ni iyang panginabuhian pod sod sa pila ka tuig, sir? Opat ka tuig. Usay pamagi ni Pakyawan, usa man ni Inadlaw? Pakyaw. Mo na yun yung panginabuhian, sir. Sod sa opat ka tuig. Okay, ka-adventure to makita karon ang panginabuhian ni sir. So sa upat ka tuig ka-adventure, mo ni sila design sa mga bato ka-adventure nga nasa kilid sa Karsada ka-adventure. Kay kining Karsada ka-adventure project ni Congressman Aris Aumentado, padong ni sa gikan ni sa Barangay Gabi, lungsod sa Ubay, Barangay Bulilis, Los Angeles, onya padong ni sa Barangay Bayungan, lungsod sa San Miguel, ka-adventure. What's up, ka-adventure? Natakaroon sa mga panginabuhian sa atong mga kaigsuonan. Hilabi na ni sir nga upat na siya katuig sa pag-design og mga bato diri sa kilid sa Karsada ka-adventure. Atong ariyo ning uban ka-adventure ning mga katawhan. Ato makita karon ang ilang pagtrabaho karon ka-adventure. Mayong uto, sir. Mayong uto, sir. Kasi nga na to, sir. Kent Jem Rivonia o si taga sa mga, sir. Taga Inabanga. Mo na yun yung trabaho, sir. So pila ka tuig, sir? Bago pa ka, sir, ani? Pamilyado na, sir. Litaw pa. Okay, makatabang kasi yung pamilya. Pero nanakaila yung mga experience ni sir. Bagoy pa ka nagkwantonto na ni. Apil ka sa ilang Pakyawan. Okay, ka-adventure ato makita to mga kaigsuonan nga nakaroon diri karon ka-adventure diri sa Barangay Bayungan, lungsod sa San Miguel, Bohol, ka-adventure. Ikaw man si Sir Robin, sir? Robert. Si Sir Robert. Si Sir Robert ka-adventure. Ikaw may nagdalaan, sir? Sa Pakyawan, adlawan. Pakyawan la ka-adventure. Nya pila na ka years ano, sir? 4 na, sir. 4 na ka years ani. Pamilyado na, sir? Sir. Pila ka buk asawa? Pila ka buk anak? Anak. Anak usa. Asawa lang, usa pod. Usara. Joke lang, sir, nasayop, sir. Okay, ka-adventure atong giyari si Sir Robert Balorio. Okay, ka-adventure nakaroon si Sir Robert Barolio. Siya may nagdala sa Pakyawan katong kaning mga kauban yung mga lalaki, sir, kanang imo ning mga tao. Usa man kaning tibok ba ni padungan ni sa Barangay Bayungan ang yung pag usa may ingan na yung kanang yung trabaho, sir, singan ni tig sa may taga sa ingan ni reprapper. Reprapper og mga bato. Okay, ka-adventure ang ilang trabaho ani. Sa may pamagi sa Pakyawan, sir, kanang asa man ni Kotob gikan gini sa Gabi og diri sa Bayungan. Sa Barangay Bayungan. Nagsugod mo sa Barangay Bayungan.
Pila po inyong pakyawan der sir sa inyong pakyaw diri? 3 sa kubiko. Kubiko sa bunbun o kubiko sa kining kubiko kaning apilag bunbun, graba o kaning simento. Kini yung gisugdan karon pila na ni ka kubiko? Kuan ba ni sir? 40 City. 40 City ka kubiko. Tagpila kubiko? 350. Dako-dako na din yung na kuan di yung agi di ay ani. Okay, what's up ka-adventure? Natakaron diri sa tong panginabuyan sa mga bulanon. Kining rip-rapper og mga bato ka-adventure. Na si Sir Robert atong giari karon nga mooy nagdala sa ilang pakyawan kauban tong ilang mga gwapo nga mga tighakot, tigpala. Unya na po ilang mga assistant ni Sir Robert mga ka-adventure. Si Sir kauban gyapon sa pakyawan sir. Mayong odto sir. Mayong odto. Kauban ka nilang Sir Robert sa pakyawan? Kauban. Si Sir Robert may nagdala. Kisay nga na to sir? Rini. Indab. Pamilyado na sir? Taga asa man ka sir? Inabanga. Okay ka-adventure. Na tumakita ka to mga kaigsuonan taga Inabanga si Sir. Kauban gyapon siya sa pakyawan. Okay, tumakita karon ka-adventure ang ilang nasugdan nga mga gipang riprap nga mga bato ka-adventure. Muna gitawag nila mga riprapper og mga bato ka-adventure kini ilang panginabuyan karon. So sa upat ka tuig si Sir Robert. O sa may pamagi sa kita sir kanang mukubra mo taga semana, mukubra mo taga buwan. Mana sir? Pila kay makubra ni taga semana? Depende na sir. Kasagar sa atong miaging semana pila yung nakubra? 2,000. Kamong tanan taga usa. Kada usa nimo. Pila mo ka grupo sir? Kami dire tanan. Kamong sa imong grupo. Kami sa Siyam. Siam. Mga nikuan po ni mga almost ni mga 18. Kaya tag 2,000 man mo. Okay, what's up ka-adventure? Ato makita karon ang panginabuhian sa mga bulanon kining tigrap og mga bato ka-adventure. Refrapper og mga bato ka-adventure. So sa upat ka tuig ang pagtrabaho ni Sir Robert. Unya kauban sa mga ang imong mga kauban na ulitaw na minyo. Kasagaran. Okay. Na kayo yung mga upay sila mga obligasyon. Okay ba sir ag panginabuyan sir okay ra? Maka kalma pod? Survive lang yun. Okay, ka-adventure. Inga na may mga positive nga mindset sa mga kanang porsigido nga mga tao ka-adventure labi na ni Sir Robert. Okay, what's up ka-adventure? Natakaron sa barangay Bayungan, lungsod sa San Miguel, Bohol ka-adventure. Atong giari ang mga panginabuhian sa bulanon ka-adventure. Okay, what's up ka-adventure? Natakaron diri sa atong panginabuhian sa mga bulanon. Kining riprapper og mga bato ka-adventure. Sila po ang mo design sa mga bato. Mo plaster sa mga bato ka-adventure. Ito makita karon. Mo ni ato panginabuhian sa itong mga bulanon. Now karon diri ka-adventure sa barangay Bayungan, lungsod sa San Miguel, Bohol ka-adventure. Atong giari atong mga panginabuhian sa bulanon kining mga trabahante ka-adventure. Labi na ni Sir Robert. Siya ang nagdala sa trabaho. Unya to makita ang mga kaubanan sa Pakyawan ka-adventure. Kining mga kauban ni Sir Robert. Mo'y tighakot sa mga simento. Unya tigpala ka-adventure mo'y tigpala kita karon. Okay, what's up ka-adventure? Atong giari atong panginabuhian sa mga bulanon. Kining mga trabahante ka-adventure.
kining tigrap og mga bato diri sa kilid sa karsada ka adventure. Nya naapoy tigpala, apil sila sa Pakyawan ka adventure. So makita karon. Kini na tiwason niyo sir? Masa ba rin ito? Magot ra pagmasa. Kuto mo mga alas 6 day. Alas 6. Okay, Pakyawan na sir no. O ka adventure sila may tighakot ka adventure sa mga minasa nga mga simento ka adventure. What's up ka adventure? Ikaw may tig ato de sir? Kasi nga na to. Mil France. Ulit ako pa sir. Apel ka sa Pakyawan. Ang imong buhat tighatod lang jud ka. Okay, ka adventure ang trabaho ni sir, tighatod ra pud siya sa mga simento ka adventure. Dugay na ka sir nga trabaho der sir? Bago ba? Mga pila ka tuig na? Mga tuig na pod. Usa ka tuig oh. Okay, makatabang po kasi mga pamilya. What's up ka adventure? Atong gyari itong panginabuhian sa mga bulanon. Kining tigrap og mga bato ka adventure sa kilid sa karsada ka adventure. Hilabi na ni Sir Robert kay siya nagdala sa grupo sa mga trabahante diri sa Barangay Bayungan, lungsod sa San Miguel, Bohol ka adventure. Okay ka adventure, ato makita karon ang pagbutang ni Sir Robert sa mga simento nasa kilid. Unya sir, kaning mga bato sir, kamo inyo pa ni siyang pang sapsapan sir. Sir. Oo. Para ma-plaster siya. Kay usa po ni siya makapaligon ka adventure diri sa kilid diri sa karsada para ang mga bunbon na sa tunga dili siya mulanay padong sa aris ubos. Kay lawm-lawm ni ka adventure diri. Kay kung wa ni siyang kuan kaning girap ug mag-uwan-uwan ani na tendency inigsiminto ani ka adventure inig-uwan-uwan mulanay ang kining mga lapok. Unya mo hinungdan nga mo ay muguba sa karsada ka adventure kung dili butangan og diri kaning wall kining ilang gibuhat ni Sir Robert nga kining girap nila nga mga bato ka adventure para mo nila mo pugong. Unya naapoy gibutang nila nga mga tubo ka adventure. Kining tubo sir lagbas sa silikod para og mag-uwan ari agig tubig. Usa kanang diha na siya taman sir og gikutkutan man na siya. Diha dipinsa para di mo ana ang lapok. Sakto po sakto. Programa ni sa DPWH sir. Kang Congressman Aris Aumentado sa among kugihan buotan nga maabtikon nga congressman nga batanon si Congressman Aris Aumentado. Ato makita karon ka adventure ang trabaho ni Sir Robert. Unya kutob mo alas 6 diri sir? Magdepende kay Pakyawan mo sir no? Oo. Oo, magdepende kay di man siya inadlaw Pakyawan may ka-adventure. Okay, what's up ka-adventure? Ato makita karon ang panginabuhian sa mga bulanon. Kining tigrap og mga bato ka-adventure diri sa kilid sa karsada diri sa Barangay Bayungan, lungsod sa San Miguel, Bohol ka adventure. Ang trabaho ng si Robert diri sa Pikas, murag habog-habog ko ni ka adventure kining Pikas ka adventure. Ito makita karon. Mo ni siya ka adventure, habog-habog gyud ka adventure kung nakita karon. Mo ni gitrabaho ni si Robert pud ka adventure kauban ni sa ilang gipang Pakyaw ka adventure. Mas habog-habog ni diri ka adventure to makita. Mo ni ang nahuman nga gipang-wrap nilang Sir Robert ka-adventure mo makita karon mo ni siya. Habog-habog ni siya ka-adventure sa habog-habog ni siya sa Pikas kay katong Pikas ubos-ubos ra mo to ka-adventure. Katong aron ka-adventure.
Muna ka adventure ang katason sa ilang trabaho ni si Robert. Bughabog niya sa ka-adventure. Unya duha na ni siya ka kuan, duha na ni siya ka tubo nga PVC nga gibutang ka-adventure para ang tubig ari mo agi. Sa ibabaw, makita ka ka-adventure. Makita. Tapos ubos. Bughabog na ni siya ka-adventure sa pikas ka-adventure. Adventure, maginaot ko nang malipayon mo sa akong video. Ayaw kalimot pag-subscribe sa akong channel Renato Kilaton. Ayaw kalimot pag-click sa notification bell para makasunod mo sa akong daghan nga video. Daghang salamat ka-adventure. Kaway sir, kaway.